Tiring diring. Dili ba kaya ko kasukan ni Kuya karon, no? Wala ba ako ni sulod sa eskwela bay? Ah, mga tikraday ko niya nga wala mi klase. Wala bitaw si Papa. Tuwa bitaw trabaho. Pero taysa. Basin masuko si Kuya, no? Ah, dili lagi ni. Hala? Nag-ingon mo to si Papa di ay nga kadang ang akong balon paliton kay dili kubra. Tay. Ako din ni ihatag ka Kuya para dili siya masuko. May tagwala si Kuya diri aron uy. Takloy! Ya? Ano ni uli ba ka? Wala man may klase ya. Si Will klase. Ang anak lagi ni Berta. Eskwela man lagi. Alangan, lahi man siya lingkuranan, lahi bangko. Row 1 man siya, ako row 4. Sa? So classmate gyapon mo. Classmate me, pero dili may classmate og lingkuranan. So Takloy ha, pagtarong ha. Tukan ka ng papa jud. Nagtarong man jud, Kuya. Unyi bagani ko nga tarong ko. Eh, kasipat nga gid mo. Unya, sige balit mo si balon. Kuan niya. Letter C. Ha? Unsay letter C? Imong paborito. Si paborito nako. Pagtarong-tarong ha. Ati-ati ka ba? Para di ko masuko. Lagi ya. Paborito lagi nimo. Mao pod akong gipalit. Letter C. Paborito nako. Ah, coconut juice. Dili ya. Sige wa daw, tagaanap pa daw. Sabad gira. Ah, kukumelon. Ni, pataka raman kaya oy. Mamaak manggaling ni. Si mamaak. Mamaak ba kung imong imnon? An ana ba kung na ana? Ah, wala ang paborito nako. Cobra. Tama kaya. Perfect. Ati ka rin ba? Asa man? Nya tik-atik pa si Kuya sa kusuko bay. Ganahan daan. Dalaw. Kabalo ba ka? Makadaot na. Ni, niinom man lagi ka ani. Alangan, minom ra mo ko naghagok ko. Nahago day ka. Wala man gani kay trabaho. Sige ram kay katulog diha. Unsa na nang tulog, dili na trabaho. Ikaw ba, ati-ati ka rin ka ba? Itukan jud kang papa ang absin ka do. Oh, si Kuya ba? Ambi ng kubra na, ambi na. Ni, si Kuya tik-atik kay nunon day ani bay. Ambi, ambi, kay bawal na sa mga. Balik ko eskwela, bantay jud kang papa do. Dingi day ko. Unsa dili? Gusto ka itukan jud kang papa karon bunulan ka? Si Kuya oy. Ram day na. Baka bini si Kuya bay. Dili ko mosulod sa eskwela. Bantay lang karon Kuya. Dili di ka mosugot nga mo absent ko ha. Bantay lang ka. Eh, naputol pa dyan! Malasa oy! Ako ana lang ning batuon be. Dili di ka mosugot mo absent ko ha. Panahon! Kini gimbata ah. Tukan jud ko nagkaba. Isaw na mato. Kini yung mga bataan ni ba? Langas kayo. Pantay lang mo ron. Eh, wala na si Kuya. Musulod na ko. Kini yung mga bataan eh. Sige pa mato. Isturbo kayo. Di naman siguro tumuli sa Takloy. Kapay kita trabaho. Tulog na lang ko eh. Takloy! Kuya? Ikaw ba? Wag ka na eskwela? Kuya? Wala na dayon, oy! Basang blackboard! Ngi!